Panginoon, umawit ng kagalakan at tugtugin ng gitara at ang kaya-ayang lira. Ipaninyo ang trompeta. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipangaliya sa Ginoo ining santos nga misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod. Magkasinabdanay unta ang ato mga leader sa gobyerno, dili magsigig away o maghiusa sa pag-atiman sa mga panginahanglan, labi na gid sa ato mga kaigsuonang nag-ilaid sa kalisod. Ang ato sa mga benefactors and donors na nagsigig palit nato dinhig mga slots sa atong katubanan sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya, labi na ang kalipay ug maayong panglawas. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug buhi nga Dios ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Sa ikalimang bulan, sa ikalimang tuig, sa pagkabihag ni Hari Joaquim, ang Ginoo misulti kanako didto sa yuta sa Babylonia, daplin sa suba sa Sibar. Ang Ginoo nag-uban kanako didto. Nakita ko ang usa ka unos gikan sa amihanan, o gikan sa bagang panganod, nagpangidlap ang kilat ug misanag ang langit. Diha sa dapit nga nagpangidlap ang kilat, nakita ko ang daw naggilak-gilak nga tumbaga. Unya gikan sa taliwala sa unos, migula ang daw upat kabuhing mananap, sama silag hitsura sa tao. Kun mulupad na sila, sama sa dinaguok sa dagat ang kasikas sa ilang mga pako, sama sa tingog sa labing gamhanang Dios ug sa kagahob sa kasundaluhan. Kung dili na gani sila maglihok, tikyo po nila ang ilang mga pako, ug nabati ko ang usa ka tingog gikan sa atop-atop nga diha ibabaw sa ilang mga ulo. Sa ibabaw sa atop-atop
Dihay daw trono nga sa Pero, ug may naglingkod ni ini nga daw tao. Gikan sa iyang batang ngadto sa itaas, dihay sama sa naggilak-gilak nga tumbaga, ug daw may kalayo nga naglibot ni ini, ug gikan sa iyang hawak ngadto sa ubos, may kalayo usab ug kahayag nga naglibot ni ini, ingon og bangaw diha sa panganod sa panahon nga muulan. Daw mao kini ang hitsura sa himaya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Dayga ang Ginoo gikan sa kalangitan, dayga siya diha sa kahitasan, dayga siya kamong tanan niyang mga anghel, dayga siya kamong tanan niyang kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghuhukom sa yuta, mga kaulitawhan usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Dayga ang ngalan sa Ginoo, kaya ang iyang ngalan lamang maoy gibayaw. Ang iyang kalangdon labaw sa yuta ug sa langit, labaw sa yuta ug sa langit. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea, miingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an.
Sa pag-abot ni Hesus og sa iyang mga tinun-an didto sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro og nangutana, "Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo?" "Oo, nagbayad," mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Hesus, "Simon, unsa may imong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana, ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw?" Si Pedro mitubag, "Ang mga langyaw." Si Hesus miingon, "Kung mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglan mubayad. Apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. Busa lakaw ngadto sa lanaw og pamasol, bitara ang unang isda nga mukubit, og sa baba niini hikit-an mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Hesus giila nga leader sa usa ka grupo nga mao ang atong giila karon nga mao ang simbahan niya. Sa nisikat na tong iyang grupo na suya ang mga leaders sa mga Hudiyo, labi na mga Pariseo, o buot na nilang patyon si Hesus. Nasayod si Hesus niini kay si Hesus dili man ordinaryong leader, Ginoo siya. Motong nisulti na siya nga hapit na siya patyon. Apan bisan pag nakahibaw siya nga hapit na siya patya, unya ang buot mo patay niya mao ang gobyerno adtong panahona, nagsigig yapon siya tahod sa gobyerno, sa mga leaders ba. Lingi ay mong tupad na mutahod ka sa mupatay nimo. Mutahod pa ka sa mupatay nimo. Minaw ko, mo ni Rod kaning ato rong kuan, kining nahitabo sa ato dinis Pilipinas, siging away ang ato mga leaders. Kaya ang ato mga leaders, dili mutahod bisan gani sa kanibang gitawag nato kontra sa politika. Wahay pagtinahuray, magsigig yun og binaslanay, ana. Nya usa sa pagtahod nga gipakita ni Kristo kining pagbayad og buhis. Kasagaran sa atong mga dagkong leaders og mga inilang mga tao, mga negosyante dinhis Pilipinas, kanunay gyung iakyos anang gitawag og tax evasion. Na bisag pangayuan na ning ato mga political leaders o mga salin, di lang gyapon ka-produce ang uban. Nya kasuhon na sad, kasuhon aron lang gyud mahibaw-an nga wa mo bayad. Muagi gid usag kaso. Pero si Hesus unsa iyang giingon, wa siya'y kwarta, gusto pagid siyang patyon, unya sa ilang standard sa una, dili sila langyaw, lumulupyo sila didto, lungsuranon sila, nya dili man kolektahan og buhis ang lungsuranon, ang kadto ramang langyaw. Unsa may nahitabo, ningon si Hesus, aron di sila masilo, mubayad ta. Nagmilagro gyud si Hesus aron makakuha sila kwarta para ibayad. Napakatay leader din his Pilipinas nga maningkamot yung pangitag kwarta para ibayad og buhis.
Naatana. Lingay mong tupad na ikaw maningkamot yung pangwarta para ibayad sa buhis. Basin, congratulations. Kay karon ang ato dinhing mga leaders, matod pas mga accusation, makita nato na mo'y nakanindot karon kay ang social media na ay fake news, na asay sanay nga na genuine news. Depende na nag-unsao nato pag dig ang katotohanan matod pas Tagalog. Malingaw sa kog tanaw-tanaw kay pastilan gyud kanig yung pangwarta na agyod naggubot sa pangwarta ang mga nagkupot sa panudlanan matod pas mga accusation mogamit sa kwartas gobyerno para i-bribe, para ipangpalit sa loyalty sa mga Pilipinos. Niya ang kadtos ang wa kakupot sa kwarta, sige sang daot naglingkod sa sudlanas kwarta. Ang naglingkod sa sudlanas kwarta, sige sang pahimo sa kwarta. Mo na murag common scenario, sukad pa atong high school pa ko, mga 1980s, mao na gid na ang atong sitwasyon. Lahi kayo sa ubang nasod ba? Look at Japan, Singapore, o uban pa, to mention some. Ang ila ditong maglingkod sa panudlanan, maningkamot unsaon paggamit ang kwarta para sa kaayuhan sa ilang nasod. Gitawag na nila og patriotism. Kanabang ang nasod gyud mao gyoy unahon ba ang community ana. Para nako bisag dili to sila Kristiyano, kining maong mga leaders nga mogamit sa pundo sa nasod para sa kaayuhan sa tanan, mao ni sila liwat ni Kristo. Si Kristo na siya'y gahom paghimo og milagro. Nagmilagro siya para gyud sa tanan, dili pagpasikat sa iyang kaugalingon. Lahi mga ato dinhing mga leaders, puiralas mga buutan, magmilagro manoon. Magmilagro ba? Bati kay balay paglingkod, pag humaglingkod, pagkaninduta nas balay. Mura magmilagruhan. Inoon, ay lamog kabalaka kaysa simbahan, kami sad magmilagro sad mi. Pagsuod na mog seminaryo, guba pang balay, pagdangtag pila ka tuig pagkapare, na mansyon na. Mumilagro sad ba? Mao na mga leaders nga mga yawanon. Kanabitang ang kwarta gamiton sa ilang personal, dili gamiton sa kadaghanan. Si Jesus ang iyang gahom, ang iyang panglantaw nga dili masilo ang community. Dili ba mo ingon ang community nga sige gwali niya wa may gibuhat, di man mo bayad. May pami, bayad pami. Di ba? Mga special kayo, mga pagtratar, mga VIPs kayo, pero dili mo bayad og buhis. Manguha hinoon sa buhis. Sa katilingban, may pami nga manindalas karbon, manindalas tabuan kay tikitan dayon, buhis gyud. May pami nga mamalit lag kinilo nga bugas, apil na diha ang VAT, bayad pamig buhis, di ba? Mas mayo patang naglakaw lasdan, palit ka diha og mga pagkaon o naana dayoy buhis. Pero sila nga naglingkod sa dagko kayong amount of authority or kwarta, sus, dagkuag tax evasion. Tungod na kay way gugma para sa katilingban. O nganong wa may gugma sa katilingban, kay wa sad ta mahibaw nga duna di ay sunod aning kinabuhian. Dunay langit. Og ang langit, matod pas unang pagbasa, naggilak-gilak. Matod pa ni Propeta Ezekiel, mauna ni ang himaya sa Dios. Naggilak-gilak. Lingiyay mong tupad na gusto kang mosuod aning naggilak-gilak. Nya unsaon man pagsuod sa naggilak-gilak, si Jesus
maorasad ang dalan. Matod pa niya, ako ang dalan. I am the way. Nya unsa may gisulti ni Hesus aron makasud tanang naggilak-gilak nga himaya, nagpangidlap. Matod pa ni Hesus, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Pasabot, biyai gyud ang tanang bahandi sa kalibutan. Nya ihatag na sa tanan. Gilaing lingi sa imong tupad ing na andam na kang mubiya sa tanan. Salamat sa mga nibiya kay sige yung palit og slot. Hurot gini atong slot basta nanay mubiya, no? Ang atong is BF DAG 33,546. Ang atong halin na apay 26,454 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Mga gisi na lang ba na to ani sigig baligya 500 pesos ra gyud, di gitingali ni mahurot dayo, no? Pero sagdi lang, basta sige lang kitag palit kitang mga nakasabot nga ang pagsudi ay sa nagilak-gilak na himaya mao ang paggamit sa kwarta alang sa kaayuhan sa katilingban, labi na gid dinhi sa simbahan. Nya ang atong MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance, muhangyo ko ninyo bihot do na ni nato 457 na lang yun ka slots ang nahibilin, tag 1,000 pesos per slot. 457 siya rogwa gyud 457 ron sa ato mga followers o kamo dinhing territorial nga naay tag 1,000 siya ro, no? Milyon maning nagsunod nato sige paminaw siya rogwa gyud 457 katag 1,000. Ang atong halin niabot nag 5,543 nya naapay 457. I hope nga si Mama Mary dili na unta maghuna-huna ani ini ka Domingo, no? Mahurot na ni karong Domingo. Saman, promise ana o ana? Ana. Sige ana ta. Wa man mo sinyas, bahala na mo diya. Una, maningkamot ta sama ni Hesus, maningkamot tag pangitag kwarta para ilipay sa katilingban. Kamong mga bana, paningkamot mong pangitag kwarta dili para sa inyong kaugalingon aron paglipay sa inyong asawa o mga pamilya, anak. Mausad ang mga asawa, maningkamot sa pangitag kwarta dili para sa iyang kaugalingon, kung dili para kalipay sa iyang bana o sa pamilya. Ninduta na, no? Mao ginay nindot kayong attitude aron malinawon ang pamilya. Nya kung kitang tanan mangita tag kwarta, maningkamot tag trabaho para sa ilipay nato sa atong nasod, sa atong katilingban, pagkanindutas nasod puy-an. Muna si Kristo model gid ni siya, dili lang leader kung dili usasad ka lumulupyo nga nangitag paagi aron paglipay sa iyang katilingban. Kita dinhi sa atong simbahan, ning inyong ubos nga alagad, ako naningkamot sad ko nga makalipay ko sa atong parokya, og dili lang sa atong parokya, naningkamot sad ta dinhi nga makalipay sa atong archdiocese. Mao bitaw kaning Kapilinya di Fatima sa archdiocesan maning nga project pinanguluhan ni Bishop Ruben Labajo, Father Lyndon Ruiz og sa WAF dito sa Kapilinya di Fatima. Kita dinhi wa man ganitay WAF unit, pero tungod kay kabahin tas katilingban unya naa sa tay gihatag nga gamayng opportunity nga maka-reach out ngadto sa daghan-daghan nga mga online parishioners kamong naminaw ni hatag ta og suporta. Dunay ilang panginahanglan mga 6 million para mabayran ang tanan nga mga project kaning phase 2. Nitabang ta og karon 457 na lang ka slots, equivalent to 457,000 ang kuwang.
Kamong na ay mga 457,000 diha. Hutdar ko din ninyong pakyaw, di ba? Dali ra kay ni mahuman. Kaysa anha mo invest anang mga kalibutanon nga di gyud makapaabot nato ngadto niining gagilak-gilak nga himaya sa Dios. Naot unta mao ginay atong ibutang sunahona. So naning kamota paglipay sad sa atong archdiocese. Gani dili lang sa atong archdiocese kay duna nay mga parokya nga nagikan sa lain-laing lugar sa Pilipinas, lain-laing archdiocese o diocese sa Pilipinas nga nangayo nato dinhi sa hinabang. Share gyapon ta nila ngadto. Pagkanindot kun magdaghan na ta, no? Manindog na ta mga buotan. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga manggihatagon og gamhanan kaayo ug nahigugma kanato. Muingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan sa tanang dapit sa kalibutan, magmantala sa walay kokahadlok, mahitungod sa mga mithi sa hustisya ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang katawhan, patas nga moambit sa material ug espirituhanong mga kabtangan, dinhi sa kalibutan, ug ang pagagamhanan ug mga kapunungan, mutabang ug manalipod sa mga huyang ug mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang lungsuranon, mga tungdanan ug aktibong maghago, alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mamahimo kitang mga instrumento sa gugma ug kaluoy ni Kristo, ilabi na alang sa mga masakiton ug nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga bihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa ato mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampus unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuohong mitaliwana, makatagamtam sa kalinaw didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langitnong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, o himoa kini nga sakramento sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pahan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi na ang among gihandom karon ug kadtong mga nabiktima sa gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo ang panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo magluwas unta kanamo sa mga sala ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung matag-usa nato magsigig yung paningkamot sa paggamit sa kwarta alang sa kaayuhan sa katilingban dili sa atong personal. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga namalit na tog slots dinhi atong mga benefactors and donors nga nigamit sa ilang mga salapi para paghatag o kalipay sa atong simbahan. Nya padayon tang mamalit ang atong SBF DAG tag 500 pesos rani per slot na pay 26,454 ka slots nga available. Nya ang ato sad nga Mother Mary's Healing and Deliverance tiwasono na gini 457 na lang ka slots nga tag 1,000 pesos. Atong pagpakan pag-usab ang namalit niini. Salamat kayo. Ako sang ipahinomdom pagbalik nga ang atong Couples for Christ din his parokya maghimo og CLP karong sugod karong September, unang Sabado sa September. Nya walo na siya ka Sabado, makatabang kayo na sa mga couples Christian Life Program. Tanaw-tanawa lang sa ilang mga tarpaulin nga gibutang dias gawa sa atong atong simbahan nya ato sa ning gipost sa atong platform sa Facebook. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasad kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Gihalad na ang santos nga misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba.